Duha ka low pressure area kun LPA ang gibantayan karon sa Pag-asa. Ang usa mo gawas na samtang ang usa mo sulod pa. Atong sayran ang update ini pinaagi ni Jumeric Clarino, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon kini atong latest weather update karong adlaw, Disyembre 24, 2018. Natay gimonitor karon na duha ka low pressure area kining usa na diri sa amihanang kasadpan sa Palawan, ug kining low pressure area expected nato makagawas sa atong Philippine Area of Responsibility ugma. Samtang lain na low pressure area ang atong gimonitor karon na diri sa 1,515 kilometro silangan sa Mindanao, ug expected nato makasulod sa atong PAR ugma or sa Wednesday, ug posible kining mahimo na tropical cyclone or bagyo. Samtang kining amihan or northeast monsoon ang padayon nakaapekto diri sa lalawigan sa Luzon. Ang atong weather forecast sulod sa 24 oras sa tibuok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu, makasinatit ang katag na pagpanag-um ngadto na sa madag-umon na kalangitan, ug naay mga patak-patak na mga kalit na hining ngadto na sa kasarangan ng mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang diri sa Cebu, ilabi na sa Metro Cebu, sa pagsugat sa Pasko, less ang chance nato masinati na mga pag-uwan. Ang atong forecast para ugma Disyembre 25, 2018 ang tibuok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu, makasinati na maayong panahon ug natay mga isolated rain showers or thunderstorms mostly sa hapon or sa gabi. Ang atong range of temperature sa Cebu 24 to 31 degrees Celsius, sa Bohol ug Siquijor is 24 to 31 degrees Celsius, sa Iloilo ug sa Bacolod is 25 to 30 degrees Celsius. Samtang diri sa Tacloban, 25 to 30 ug sa Maasin is 24 to 31 degrees Celsius. Ang hangin sa tibuok sa Central Visayas ug sa Western Visayas hinay ngadto na sa kasarangan, samtang diri sa silangan bahin sa Visayas makasinati silang kasarangan ngadto na sa kusog na hangin, ug ang kadagatan sa Central ug Western Visayas malinawon ngadto na sa kasarangan, ug ang range sa wave height moabot sa 0.6 to 2.1 metros, samtang diri sa Eastern Visayas, kasarangan nga ito na sa pagkabaloron, ug ang gitason sa balod moabot sa 1.2 to 3.1 metros. Ang dagat motaob alas 11:53 karong gabi ug mohunas alas 7:18 sa buntag. Para sa atong extended weather outlook para sa Wednesday, December 26 up to na sa 27 ug sa December 28 sa Friday, makasinati ang maayong panahon ug napatay mga isolated rain showers o kini mga thunderstorms. Ang range of temperature sa Wednesday, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Thursday is 24 to 31 degrees Celsius. Samtang sa Friday is 24 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang, alas 5:58 sa buntag. Para sa dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong official website sa www.bagong.pagasa.dust.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, DUST, ug para sa Balitang Bisdak, ako si Jomeric Clarino. Merry Christmas mga kapuso ug mayong hapon.